La, asa man idapita mga sir, walay tagdibalik lagi sa panahon sa Kastilan. Amazing lagi kayo diyan ang lugar, no? Nami kayo diyan ang mag-sorry kay nindot kayo ang view diyan sa taas, oh. Tanawar ko na ninyo mga sir, oh. Awa ang view, kagwapo kayo. Yo, what's up mga sir, karon diyan nata diyan sa Usami City. Kung isurita mo sa usa sa pinaka-historical nga lugar diyan sa Usamis. Unsa man daw nila lugar, bi? Ang maka-answer? Maayo. Lah, mas tira ni mo sir. Ay, naka-answer jud lagi ka. Meaning ana, nakasuroy na jud ka diani no. So wala ka balo unsa ning lugar tan-awan natong vlog para makabalo mo kung unsa ni ug unsa ang naa diani ug asa ni dapita. Let's go mga sir. Ato ning sudlon ug atong suruyon kung unsa ang naa diani sa sulod. So mao ni ang sulod niya mga sir no. Naatay museo dinhi. Ug unya taod-taod ato nang suruyon atong sudlon na ilang museo. Apan sa pagkakaron mo bayad sa atong entrance fee na 20 pesos. Pag umano bayad sa entrance fee nianhi din mi diani sa may tunnel man kuno ni. Apan sad to say, pagsulod na mo, nagsiradaan naman dayang tunnel. Sayang kayo, dili ta ka-explore sa ilalom. Nganong gisradaan man daw ni nila be? Kinsay maka-answer? Bitaw ana sila mao gisradaan ni nila kay daghan daw kay mag-date sa ilalom. Sana all. Mao didto na ta sa taas magsuroy-suroy. Atong tanawon kung unsay naa didto. Anyway mga sir, before ta makasaka, naatay makita na lapida. Unsay tawagan ni basta naatay makita diani na pangalan nga El Fuerte de Nuestra Señora de la Concepción del Triunfo, Spanish Fortress, built 1756. Grabe, dugayan na day kay ayo ani mga sir. Oy, wala pa man ko natawa ni mga panahona. Anyway, base na atay mga viewers di ana na natawa atong mga panahona. May comment naman down below. Ala, base na Joy mag-comment ba? Kadlok. Saka na ta din sa taas para makita ninyo sa inyong mga angay makita o kung sa kanindot ang view di ani. Kung atay lighthouse di ani mga sir, oh. Anyway mga sir, unsa di purpose sa lighthouse? Kanong naama yun ni Diani? Sa mga nakabalo, comment daw mo be? Mao din na purpose mga sir. Salamat kay sa pagtubag mga sir ha. Dako, ikinang tabang inyong mga info ba? Kay sama sa tuwa nga, dili mga sweeto lagi. Naapod tay kanyon Diani mga sir. Na mga sipat din ng mga bata. Ato na ibala sa kanyon pa mawala ni mga kasipat ba? Abot yun sa dito sa dagat ay. Kanang na barko bitaw. Kanao, Titanic man siguro ni. Kisay nakabalo mga sir. Unsa ni nga barko Diani? Anong naama ni Diani? Pasagdiin na ng barko mga sir. Ato na ning libuton Diani oy. Diani day na side mga sir no makita nato ang Berhin sa Kuta. Isa pud ni sa pinaka-famous na lugar diani sa Usami City. Kay kasagaran dun sa mga tao mga sir pag mudunggo kay ng barko diani sa Usamis, moani day na sila diani sa Berhin sa Kuta para managkot, magpasalamat. Ikaw sir, gatan-aw sa atong vlog, nakasuroy na ba ka dianing dapita? Unsa man imong masulti? Unsa man imong experience diani? Paki-share naman down below mga sir oh. Anyway mga sir, naa ta karon sa Fort Santiago Kuta or Fuerte de la Concepción El del Triunfo. Location ani niya mga sir, tapad gyud siya sa atong Berhin sa Kuta no. So pag naog no sa pantalan, backline lang ka pa right side gamay, makita nimo ang Berhin sa Kuta. Tapos after that, mao na din na ang atong Kuta Fort. Kabalo ba mo mga sir nganong gibuhat ni nga structure? Ay kung wala, hatagan ta mo gamay na information, kamo na din bahala magpadayon. Sa unang panahon man gud mga sir, daghay mga pirates or pirata na muanhi diani manunog og mga balay, manguha og mga tawo dayon ibaligya nila para buhaton og ulipon. Mayo na lang wala ta kaapas atong mga panahon mga sir no. So kaning Kuta Fort mga sir mao ni nagsilbig depensa kung moabot ang mga pirata kay pagkakita nila gapadulong na diani sila at tirahan din lag kanyon ang bala bata. Joke ra bitaw ng bala bata mga sir basi mutuo mo no. Bitaw mga sir dako kaning tabang ning struktura mga sir. Kay grabe po ni kalig-on ug dili ni basta-basta maguba. Ug pila na biyan ni katuig mga sir no? Awa, standing still lang gyapon mga sir. Pila na po ni kagubat ang miyagian. Mao historical kay ni lugar diani sa mga Usamis nun mga sir. Hinatunta na i-preserve pa jud nila ni pag-ayo, paninduton pa nila pag-ayo para daghan pa turista ang mobisita diani. Kay bisag dili ko taga diani mga sir, na-appreciate yun ako ang lugar ba. Grabe nindot jud kay ni siya. Kay kung makabisita bitaw ta sa Manila, napuntay Fort Santiago dito sa Intramuros, ingani pud siya kanindot. Pero dako lang jud kay dito, diani medyo gamay-gamay siya. Pero ma-feel jud nimo mga sir na muratag ni balik sa unang mga panahon. Ug nag-enjoy jud ko pag
pag-ayos sa akong pagsuroy-suroy di ani mga sir. Sa akong pagsuroy-suroy mga sir na ako'y nakita ang akong long lost friend di ani mga sir. Nakitaan din ako di ani si Frogs mga sir. Nagsuroy-suroy po di siya di ani waga saba. Kag-abot yun min di aning duha ba. Ako din siyang gikumusta kay taod-taod po ba mi wala nakita ni niya. Sa akong nahinumduman murag mga 2009 man siguro to katong gilaslasan ako ang iyang tiyan. Suko biya to siya sa kuha kay ngano siya daw ang akong gi-eksperimentuhan. Sukad adto ana day mi nagkita. Anyway mga sir, congratulations kay naabot ka aning part sa ato ang video og naa kay chance mo daog sa ato ang pa-Gcash. Kung maka-answer ka sa ato ang pangutana. Ang pangutana kinsa nga friend nga akong nakitaan nagsursur po di aning dapita. Kung kabalo ka unsay answer, i-comment na dayon kay basin maunhan kanila and make sure naka-like and share pug ka sa ato ang vlog. Good luck. Pag humana mo sursur sa taas, iyan hidan mi sa ilang museo. Amazing pud kaayo kay makita tag mga gamit diani ng mga dugay na kaayo, mga antik naman ni siguro. Natay kwintas diani, porsiras, plato, kutsilyo, kutsara, tinidor og naabot tay mga sinsilyo. Naatay karaan kay na radyo, plansa, relo ug mga botilya sa mga ilimnon. Meaning mapalahubog po itong mga tao sa una no. Napuntay pantahi di ani ay. Dugay na yun kayo ni ba oh. Ingani pa yung style sa una ba oh. Pero I think naman gyapon tay ingani ng mga makina sa pantahi no. Ug napuntay TV. Muandar pa ba ka ani? Pero ang panahon na wala na jud koy makita na ingani nga TV. Kamo mga sir, napaboy nakita na yung adto na TV na nag-andar pa gyapon hangtod karon. Kay karon high-tech na kayo nga TV. Uy, grabe mga high-end na kayo tapos mga dagko pa kayo mo na tag nasa sinihan. Anyway mga sir, di ani lang takutob sa atong vlog. Salamat kayo sa pagtanaw sa atong video ha. O kita-kits lang po tayo sa ating next video. Bye-bye and God bless!